Pulis nga nalakip sa drug use watch list sa Cagayan de Oro City na sikop na. Si Daryl Anunciado sa detalye. PIDEA Northern Mindanao gikumpirmar nga ang nasikop nga pulis sa Cagayan de Oro lakip dahil sa drug use watch list sa syudad. Si PO1 Darwin Maputi ug ang drug pusher sab nga si Arsad Ayunan giaresto ni adtong Domingo. Si Senior Superintendent Faro Olaguera gihulagway ang pagkasikop ni Maputi nga nasurtian tungod kay daw ang entrapment alang unta sa pagsikop ni Ayunan sa panamalay niini apan na timingan nga naapod si Maputi ni adtong tungura. Dugang ni Olaguera nga nagsulob pa sa iyang upper police uniform si Maputi sa dihang gipusasan sa mga operatiba. Samtang ang asawa sa pulis nilimod nga mubuhat og ilegal ang iyang bana tungod kay daw nagmonitor siya niini. Si Olaguera niingon nga ipaubo sa administrative investigation si Maputi ug ipataktak sa pagkapulis. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar, Pilipinas.